Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, ayaw kamog kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak, ug muadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. O kung atuan ako didto og nakaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako og kuhaon ko kamo aron bisag asa ako atua usab kamo. Nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Apan si Tomas miingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon, busa unsaon man namo pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto samahan kun dili moagi kanako. Mga igsoon mo kini ang Ebanghelyo sa atong kaluwasan. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsoon, karon nga adlaw gitawagin nato sa English All Souls Day, no? Nga di natong gihandom sa akong gingon kaninyo, atong gihandom ang atong mga kaigsunan ni Kristo nga nangamatay na, no? Mga igsoon, di ba sa lapida sa lungon aduna tay mabasa usahay nga acronym RIP. Kay ba mo unsay RIP, no? Rest in peace. Pero sa maong acronym aduna ako'y nakita nga laing meaning. Kay ba mo unsa? RIP. Remember in prayers, no? Dili na rest in peace, kundi remember in prayers. So karon nga adlaw atong gihandom ang atong mga kaigsunan nga nangamatay diha sa atong mga pag-ampo, RIP, remembering them in our prayers. We remember our deceased loved ones diha gayod sa atong mga pag-ampo. Mao na nga atong gihinumduman sila nga mga nangamatay sa nga mahal sa atong kinabuhi, pinaagi sa atong mga pag-ampo karon. Mao na nga kasagaran kanato naningkamot gayod nga atong mapamisahan ang ilang mga kalag. O kita mitoo mga igsoon nga ang atong mga pag-ampo gikinahanglan gayod nila, no? Kay mauman kini ang usa sa makatabang kanila kun ugaling wala pa nila maangkon ang kinabuhing dayon didto sa langit. Mga igsoon, isip kita mga Kristiyano, mituo kita sa panudloan sa atong simbahan sa gitawag nga purgatorio, no? Ang purgatorio mao kini ang lugar nga diin ang mga kalag sa atong mga kaigsunang nangamatay mo-undergo pa sila sa gitawag natog purification process. Murabag gipurga pa ang ilang mga kalag tungod kay dili pa sila angayan nga makaadto sa gingharian sa Dios tungod sa ilang mga sala. Sumuagi pa sila sa gitawag natog purification process. Pagapurgahon usa nila makakauban ang atong Dios dito sa langit. The souls in the purgatory will undergo temporal punishment, no? For the sin they committed, until they will be purified before seeing God. O kini nga makalag nga naa sa purgatorio, mga igsoon,
matawag din natog help, mga helpless, no? Mga helpless ni sila tungod kay dili man sila makahimo sa gitawag natog mga meritorious acts, no? Example sa meritorious acts sama sa pag-attend sa santos nga misa, no? Pagkalawat, pangumpisal o guban pa. Mao ni example of meritorious acts, no? Og dili na sila makahimo og mga meritorious acts kay anaa man sila sa gitawag natog purification process. Pinaagi sa gitawag nga i-purify sila sa gitawag nga flames of purification, no? Ang usa sa makatabang kanila mga igsoon kay bawo mo ang atong mga pag-ampo. Moingon ang uban ngano man Father nga ato pa man silang iampo nga patay naman sila. Ang pag-ampo mga igsoon dili lamang para sa mga buhi kundi para usab sa mga patay. Di ba adto naman kita gitawag nga corporal acts of mercy nga atong gibuhat nga mao ang pagtabang sa mga nanginahanglan natong mga buhi nga mga igsoon. Aduna usab kita gitawag nga spiritual works of mercy, no? Nga atong mahimo aron sa pagtabang sa uban diha sa atong mga pag-ampo. Pag-ampo dili lang sa mga buhi kundi hasta usab ang mga patay. Sumao na nga ang ato silang iampo sa Dios. Katong atong mga kaigsunan nga nangamatay pinagi sa atong santos nga misa karon nga sila pasayloon sa ilang mga sala ug ihatag na kanila ang pahulay nga dayon. Sa atong ebanghelyo karon mga igsoon, si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an nga sa balay daw sa iyang amahan adunay daghang mga lawak ug muadto siya pag-una kanila aron sa pag-andam. So iandam niya sila ug mapuy-an didto sa gingharian sa Dios. Ako nakapamalandong maayo ang matinun-an ni Jesus kay gihatagan sila assurance nga diin sila aduna nay lawak didto sa gingharian sa langit. Kita unsa man ang assurance? Unsa man ang assurance kanato nga pagahatagan, pagaandaman usab kitag lawak sa atong Ginoo ngadto sa gingharian? Ang assurance kanato mga igsoon kahibaw mag-unsa para makaangkon taglawak didto sa gingharian sa Dios. Mao gayud ang pagtuman sa mga kasuguan sa Dios, pagsunod siyang kabubuton ug ang pagbuhat ug maayo, no? Samtang niya pakita nining mga kalibutan magbuhat ug maayo ug maglikay sa pagbuhat sa dautan. So mao kani ang assurance nato nga kita makaangkon og lawak didto sa gingharian sa Dios. Ug para sa atong mga igsoon nga ato apa sa purgatorio, ang usa sa mga assurance nga sila makaangkon og lawak sa gingharian sa Dios mao ang atong mga pag-ampo. Mao na nga ato silang iampo, no? Ato silang iampo kay mao kini makatabang kanila. Mao nga niya kita karon ato silang giapili sa atong misa, pinaagi sa atong mga pag-ampo ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Kay matod pa sa atong Ginoo sa ebanghelyo karon, ang pagpaingon kuno ngadto sa gingharian sa Dios, siya mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Mao na nga binangop kita kaniya diha sa atong nga pag-ampo kay si Jesus atong Ginoo siya man gayud ang dalan. Ingon pa niya, I am the way going to the Father, no? Mao na nga magpaduol kita kang Hesus ug dili kita magpalayo kaniya kay siya ang dalan, no? Ingon man usab miduol kita karon kaniya aron sa pagpangayo og tabang ug sa panghagyo ngadto sa atong Dios nga pasayloon na niya ang mga sala sa atong mga kaigsunan labi na nga ato apa sa purgatorio, ug nga ihatag na sa Dios ang iyang pasaylo
ug ang pahulay nga dayon ngadto sa ato mga kaigsunan nga nangamatay na. Ug salamat Ginoo sa imo unyang pasaylo nga imong ihatag kanila. Amen. Manindog kitang tanan, nagatuo kita sa kahiusa sa mga santos, masaligon sa atong pagtuo, ibayaw ta ang atong nga pag-ampo, alang kanila nga miagi na sa ganghaan sa kamatayon, ilabi na alang kanila nga nanginihanglan sa kaluoy sa atong mga pangaliya, busa moingon kita, Ginoo, patalinghogi kami. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang mga sakop sa simbahan dinhi sa yuta, dili gayud makalimot sa simbahan nga nagapaabot sa tunhayng himaya sa kahingpitan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang kalinaw ug kahayag ihatag sa mga kalag, ilabi na ni adtong wala gayud makaila kang Kristo ni ining kinabuhia. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga alang ni adtong nag-antos sa nagalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang mga sulugoon sa Dios, Joel Chevalier Pari, Teofilo Camumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang atong mga santos nga misa ug mga pag-ampo magtabang sa atong mga paryente ug mga higala nga nangamatay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Sa hilo mga igsoon, atong iampo ninyo ang inyong mga minahal sa kinabuhi nga nangamatay na, ug ipaabot usab nato sa Dios ang gusto natong ihangyo kaniya. Among labing makagagahom og mahigugmaong Amahan, tabangi kami aron motubo ang among pagtuo ug paghigugma, aron makita namo nga ang kamatayon nga mo'y among pagkahimugso diha sa gingharian sa langit, uban sa ubang sa among mapaubsanong pag-ampo, itugot nga maangkon sa tanang nangamatay ang kaluoy nga sa kanunay ilang gipangandoy. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.